Prophet Jonas is one of the 12 minor prophets. Sama nila ni Amos, Nahum, uman pang mga gagmay mga sulat lah ang ilang gibilin. Ang major prophets like Jeremiah, Isaiah, muna sila kay tungod dagko silang mga sinulat. Kanang si Hunas gipadala sa Dios, isip siya usa ka propeta, ipadala siya ngadto sa Nineveh. Asa man Nineveh? Sa eastern part of Mesopotamia. Ang Assyrian Empire, the capital city of kanang Assyrian Empire, dapin sa Suba. Muna ang mitumaw nga gamahanan nga imperyo. Unya nini mao nga lugara sa dihang mi kusog sila, ilang gisulong ang Northern Kingdom, the Kingdom of Israel. Ang capital ang Samaria. Unya bihag nila ang mga tao dala dito sa Assyria, Nineveh, kanang gitawag ko the 10 lost tribe. Sa tribo nila Asher, Dan, Ephraim, Gad, Isakar, Manase, Neptali, Reuben, Simeon, ug Zebulon. Muna sila ang mga tribo, lost tribe of Israel, gidala dito sa kanang Nineveh. That's why ang Ginoo concern ni ining lugara ngano padala man siya sa labot niya sa tawhan kung magdinotan sila, wala siya labot kay di man niya piniling katawhan, pero di man ang nagpuyo sa Nineveh kasagari mga binihag gikan sa Northern Kingdom of Israel. Busa ang Ginoo concern matupad ni Kristo sa St. Gospel chapter 15, kung ang basa ko ato usab kamo. Sa Ginoo, Miss Covenant, yang kuyugan ang mga tao, mapadala siya propeta, ang papahinumdom kanila, diha sa Panginoon, papahinumdom nga dunay Ginoo nag-atiman kanila. Muna ipadala si propeta Hunas dito sa Nineveh. O sa iyang pagsangyaw, sa paghinulsol sa mga tao, kay doon na may impending catastrophe o disaster nga ipahamtang sa Dios, nining maong syudad, namati ang mga tao kaniya. Kining kang propeta Hunas sa iyang pagsangyaw, namati kaniyang mga tao, busan naghinulsol sila ilang mga sala, apil na ang hari, timaan sa ilang paghinulsol, nagbulibod og abo sa ilang lawas o nagsulob og sako, sackcloth. So muna ang timaan na sila naghinulsol. Sa katawhan sa kanabang lugar nga giadtuan ni Jesus kanang sa Galilee, the province of Galilee, sa Capernaum, at mga lugar, kasi ini, ang mga tao, wala, mamatiga, o kasing-kasing, at tumangan kaniya. Inoon, ngayo sila, o timaan, o sa timaan, na siya, sa iyang pagsangyaw, ang hapi ng gingarian sa Diyos, nga doon ay tibailhan, nangayo sa mga milagro, apa ng Ginoo, si Jesus, wala siya mutugot, na maghimo siya milagro. Noon kay bisan pag-unsa ka daghan sa milagro, kung ang kasing-kasing sa tao matiga, way kapuslanan ang mga timaan. Kaya ang tao nga dunay pagtuo, wala na milagro ang gikinahanglan. So muna nga panawagan kini kay tanaw nato sa unang pagbasa gikan ni propeta Hunas, ang pagbasa mao gyapon ang tema sa Kwaresma, ang pagampo ug ang paghinulsol, pagbiya sa mga sala. Munang tumong ni propeta Hunas ang ipadala siya dito sa syudad sa Nineveh. Diin adto ang katawhan sa Dios, ang mga binihag ang katawhan sa Dios. Aron isang yawan niya kay ang Ginoo, ang concern sa Ginoo, ang kaluwasan sa katawhan ang gipili. So mo na nagsangyaw si Hunas dito, o nabag-o sila. Doon na ang silot ipahamtang ining mong syudad wala madayon. Pero sa kasaysayan later on nga sila kanabang gisilutan ra tungod kay nagbalik sila sa ilang mga sala. Sa ato pa sa atong kalingon, ang panawagan ng Kwaresma mo ang paghinulsol, mo pagbiya sa sala. Kaya di na maghinulsol ka pero nagpadayon gihapon ta muna nga kada adlaw magkumpisal kita, mura gyapon sala. When was your last confession? Yesterday, Padre. Kunya mura gihapon. Ay pasaylo na to, that has been forgiven. Nga sala, pero balik-balik maghapon. Ano man, wala tayo effort nga maningkamot nga mo likay kita sa pagpakasala.
Naunya, sige kita ingon na, mahimo ng bugal-bugal sa Espiritu Santo, nga wala na ito buhata ang penance, ang ihatag kanato. Ayaw na buhata. Stand up and sin no more. Matod pa ni Jesus sa bahay nga nasakpan na napaw. So kung pasaylo siya, doon na siya ay kanang kakibat, corresponding nga effort sa tao, paglikay na sa sala. That's why, how could we do that? Our efforts would not suffice. That's why I always ask the penitent in the morning, when you wake up in the morning, after thanking God for another day, for giving you the chance, another chance, say a prayer, Lord, help me, give me the strength to resist any temptation to commit sin. Muna ako tambag. And make it a habit prayer, meaning a prayer nga imong adlaw-adlaw nimong buhaton sa imong pagmata. Hagit ka nato kayong tanan. Kaya pagmata, kapoy. Ang pag-ampo, kapoy. Pero kung buhaton nimo, it's some kind of sacrifice. Ang sakripisyo, balaan nga buhat.